kung sundo nato ang hustisya o kining magsilbi balaod sa kaangayan, si Archbishop Marcel Lefebvre, si Bishop De Castro Mayer o kadtong upat ka mga obispo nga giconsecrate niya ni adtong June 30, 1988, gawas og dili gyud sila mamahimong subject sa 1382. Ngano man, unang rason tungod kay ang canon law na mismo nag-ingon nga walay si bisan kinsang silutan kung mahiagom ang usa ka violator. For example, Archbishop Marcel Lefebvre o katong 5 ka mga obispo. Kadtong violator makakomitar ni ining maong gitawag og mga musunod. Acted under the compulsion of grave fear even if only relative or by reason of necessity. So dili sila mahiagom sa silot nga gisulti sa 1382 kung ang violator kadtong gi-excommunicate, kadtong nakalapas sa balaod, naguna-kuna sila nga ang ilang gibuhat naa ilalom sa dakong panginahanglan. Question, mingon man sila nga huna-huna lang to ni Archbishop Marcel Lefebvre. Ang balaod gihapon mismo, ang canon law mismo nag-ingon gihapon sa 1324 paragraph 8 nag-ingon, one who erroneously but culpably thought that some one of the circumstances existed which are mentioned in canon 1323 number 4 or 5. Bisan pag nasayop ang iyahang panguna-huna nga mingon siya nga tawag ining nanako sa grave necessity niya pagkahuman wala di ay dili gihapon sila mailalom sa silot na gisulti sa 1382. Again, ang giingon, no one is liable to a penalty. Walay si bisan kinsa nga maigo sa bisan unsang penalty kung ang violator naguna-una siya or bisan pa nasayop ang iyang pangunahuna nga ang iyang gihimo naa na sa panahon sa gitawag og grabing panginahanglan. Ang argumento mga higala og mga igsuon, dili gyud mahitabo nga maigo si Archbishop Marcel Lefebvre og katong si Bishop De Castro Mayer og upat ka mga obispo sa excommunication based sa 1382. Ngano man kay ang balaod Canon Law 29 nag-ingon, Canon 29, general decrees by which a competent legislator makes common provisions for a community capable of receiving a law are true laws and are regulated by the provisions of canon on laws. But pasabot, kining maong general decrees ang mupahamtang niini mao ang competent legislator. Kung dili ka competent legislator based sa canon 30, dili ka angayan nga mo issue og kining dekreto or magpa-implement og usa ka gitawag og dekreto. So, based sa 1382, ang competent legislator nga maka-excommunicate kang Archbishop Marcel Lefebvre og sa 5 ka mga obispo maulamang ang Apostolic See. Si Cardinal Gantin dili man sakop sa Apostolic See. So nganong siya man ang ni-excommunicate? Ikatulo nga butang. Pag naay kaso, pag mahukman gani ang usa ka akusado or ang usa ka violator, always gyud na gitagaan og panahon sa usa ka hudikatura, sa usa ka judicial system nga mo apila siya sa higher court. Kay para iyahang ma-justify or iyang matubar ang sirot nagipahamtang dito niya base sa salaod nga iyahang gihimo. Pero ang problema si Archbishop Marcel Lefebvre, siyempre nagkuan gud siya, nag-consecrate og mga obispo without the papal mandate, pero naanagud to na nagoy tawagan ng pagtugot ang papa, pero ang problema lang kay wa sila magkasinabot sa petsa. So buti pasabot makita nato nga butang nato ha granting without admitting nga wala gyud toy papal mandate. Pero in concept na ana kay wala man gyud toy papal mandate, so nakalapas siya. Kay nakalapas man siya, gisilutan siya. Kay gisilutan man siya, normal gyud na nga mo apila kadtong gisilutan. Same sa ato ang korte from lower court, Court of Appeals, then Supreme Court. Sama kang Archbishop Marcel Lefebvre, nasilutan siya. Bisag wala siya giagi og trial nga dapat unta i-trial pa to siya. Nasilutan siya, then ang tawag ining nahitabo, ni-apila siya. Ang question, giatubang ba siya? Gidawat ba ang iyang appeal? Wala gidawat ang iyang appeal. Ngano man tungod kay ang naa sa taas daan, naa ni kasuko dito niya, nganong masuko man kay si Archbishop Marcel Lefebvre vocal sa iyahang pagkurhi, pagkorek sa tawag anang hierarchy nga diin ni simang na sa tradisyon sa pagtuo ang ilang giimplementar nga pagtulunan, doktrina og mga gawi sulod sa Iglesia Katolika.
So ang 1382 dili mapahamtang kang Archbishop Marcel Lefebvre og sa 5 ka mga obispo nganuman tungod kay based sa balaod si Archbishop Marcel Lefebvre gawas ni anang maong silot kung naa silot nga ipahamtang dito niya og nila katong 5 ka mga obispo kauban ni Archbishop Marcel Lefebvre pinakataas na ng suspension, never gyud mahitabo nga excommunication. So ako lang ba na dili na ako gikan na sa mga banggiitang mga canon law alang sa mga dugang mga videos nga ato ang i-post ug para ma-update mo, just click subscribe and click also the bell button para ma-update mo sa tanan natong i-post ng mga videos.